pagsimba nga gipanita sa buhing Diyos. Daghan nato siya sa pagday, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhating ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasura, daghan ang iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, nguday ko mo simba. Buhaton tang tanan lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isunay sa Dios. Sa ngalan sa labing aladaw nga Dios. Manon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Sa ngalan sa labing aladaw nga Dios o sa tibuok kaysa sa kalahiman. Sa ngalan ng sa atong station manager Reverend Gideon Candelabio. Sa kalibutan. Ano sa bang inyo ang pupos nga alagad? Mahal. Pupos nga higala sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan sa laing mga nason. Dalay ko ng Diyos sa way katapusan na yung pag-atiman ka nato. Nanlaw karon nga Domingo, it sa 14 sa bulan sa Disyembre sa tuig 2025. Ato pasalabatan ng Diyos sa iyang pagkamayo kanunay kanato, sa iyang pag-atiman, sa iyang pakiguban o pag-amping sa matang sa nato kapag kinabuhi. Talaga ng Diyos ninigtak na udapit sa kabutagon nga ihatag at ang oras karon alas 4:00 sa kabutagon. Kung ato nga sa Disyembre,
ang ato karon nga topic o pag-atunay ang kaigsunan. Susuko ang atong tema mga kaigsunan. Huwag tayo dito sa ating paglalakbay sa mundo. O galay ko ng Diyos sa akong pribilehiyo kay gayunan kaya katag ka na to igsoon aron usab kita makapahaton o makapaambit mga mensahe gikan sa Biblia. May punta ka na itong tanan, ilabi na sa tibok na akong palimalay sa among tulo ka mga anak sa akong ugangan sa ako ang kapikas kinabuhi nga nakaroon sa Riyadh kaya sa Saudi Arabia nga ang Dios kanunay nagatiman man sa iya nga kauban si Sister Rachel from Batangas ang Ginoo mag-amping kaninyo o kang Ginoo magtipig kanunay sa inyong matag usa ka kinabuhi sa atong mga kaigsunan dinhi sa Balo o mga kaigsunan diha sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastora Efren May Agaturan sa mga Turan family, mga ison ilabi na sa mga assistant pastor si Pastor George Anerio, Pastora Jinky sa itong mga kaubanan diya sa Kasagangga hinid by Pastor Arnolfo Villaganton uban siya iyang pamilya ug sa tanang mga kaigsunan diya sa David sa Kasagangga. Although dili ta FM radio noon diya dinirata nakafocus sa social media sa Facebook Live mga ison ilabi na sa itong mga kaubanan sa music team nga doon na tayo pag-himo na pag-practice karon alam sa malabot na mga bulaton ekson atong ipasalamatan ang Dios sa mga butang nga iyang ipiyal sa matag-usa ka nato ekson mga butang para sa Ginoo dili para sa tawo ekson ato siyang pasalamatan ato siyang pasidungan tungod kay ang tanang mga butang nga atong naanaw dinhi sa kalibutan wa gyud tayo usa nga ato ay ekson igo lang tang ipiyalan kinaalman, kaalam, kalampusan, kadaugan, may panglawas ang ipiyal sa Ginoo ka na to everyday. O ang nagtukan nini, maulang yun ang tulong sa Diyos. Aron ikaw ug ako, makakaton sa pagpasalamat sa atong Ginoo. May butang ka na itong tanan, ginani Pastor Arnolfo Villagantol, o ni Pastor Nonoy Arias, uban siya ang pamilya, uban siya ang mga kitsakuban, Pastor Argos Arias from Bagong, o diya sa David sa Dawit, mga kaigsunan. Happy Sunday everyone, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa itong mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa kinatibukan sa kalibutan. Karon nga bulan mga igsoon ato makita mga kaigsunan hapit na yun mapapas o mapupos ang tuig 2025 gikan sa January 2025 matapos sa kanato dunay mga challenge na maabot kanato igsoon mga kalisod balatian kawaladon problema kasamo ang pangutanan anong naabot pamantami ni mga anak. Noon kay doon ay Ginoong nagatiman ka na to. Ang ibutang lang sa itong una-una igsoon, ikaw o ako, kiampinan kanunay sa pagkamahayo sa itong Ginoo. Kay ang ulong mo kinabuhi ko, kay ang ulong mo kinabuhi ko. Once again, happy Sunday everyone. Aduha na lamang ka Domingo, maigsoon sa Domingo 21 na sa Disyembre. O niya pagkasunod 28 na mga igsoon, last Sunday. Muna nga ato na kong i-enjoy ang atong kinabuhi sa pagpangalagad sa pagserbisyo para sa himaya sa Dios sa trabahong gipiyal sa Ginoo kanato kung sa may ato ang kalidad karon
wala tayo laing ikapasikarbo ni ini kundi ang Diyos. Ikson. Atong hinumduman mga kaigsunan, medyo taas-taas ng mga bulan wala takahalahi o wala sa na maka FM radio tungod sa atong mga kakulian din sa transmitter. Wala pa yun nato ni mga troubleshoot sa technician na mao si Pastor K. Brian Makasaon, ang atong general station manager ni mga FM radio. Unang ato rin ni Gitrayan kung magkaido na yung mga sitwasyon, mga kaigsunan na akong trayan di man mo tingog so tungod sa atong obligasyon mga kaigsunan o niya medyo hapit na sa magbakasyon. Sunod semanang final exam na sa Negros Oriental State University. Unang God bless sa tanan nga mga estudyante atong mga pinalangga nga mga estudyante so diya sa Baay City Campus. Wala nga atong pasalamatan ng Ginoo sa dakong pribilehe o kagayunan nga iyahang ibiyal ka na to so na dinis kabukiran mga kaisunan medyo namikamot sa ta uban ang tabang sa Ginoo. Dili mo panalangin ang Dios sa tao kung magsigilan patagya ka mga kaisunan sa atong kasatagsa ka mga Pinoyan. Huwag yun tayo mapapala matay pa sa Tagalog. Atong basahon mga kaisunan ang mga bersikulo nga angay nato nga i-aplikar aron ikaw ug ako makapadayon sa paglalakbay. Kada tuig igsoon dunay mga tao sa kalibutan, mga minahal sa kinabuhi nga mawagkam makabisan sa kinabuhi. Dunay mga aksidente, dunay mga dili maayong kahimtang. Pero ato pasalamatan ang Ginoo nga ikaw ug ako doon na pa'y kininhawa na ining sayong kabutagon karon. Atong hinumduman mga igsoon ang ato nga tema, huwag kang hihinto sa paglalakbay. Tagalog na kinagmay mga igsoon kay pas makabisita tas Maynila. Year 2000 mga kaigsunan po atas Maynila, year 1998. And then until 2000, wala gyud ko kabalik sa Maynila igsoon. Pero kung mabalik ta, murag makadumdum ra matingali ta mga kaigsunan gikan sa Pantalan paingon sa Cavite City. Una nga kung atong mahinumduman mga igsoon, ang mga gagmay mga bata nga ako nga pagikan ako karon nga midniok na mga igsoon naa na say pamilya. Una nga among mga ginikanan kaniadto nga buhi pa sila mo ingon sila nga ang akong una-una murag yapon edad ray ni tubo igsoon itsura ray na usab pero ang una-una maurag yapon although mag-igsunan sa ato nga kahintang mga igsoon maura magyapon pero natubo ta sa pagpangalagan sa Ginoo. Anong natubo ta? Kay gisulayan ta sa kalain-laing pagsulay kung asa ta kuto kay naay Ginoo muatiman kanimo muhatag kanimo kadaugan kanunay mao nay pabor sa mga alagad o nangalagad sa Dios igsoon. Atong basahon ang Filipos kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto sa 20. Lahat ng mga bagay magagawa ko sa pamamagitan kay Kristo. Ang mensahe sa Dios igsoon, maging magawa mong bagay lahat. Tanang butang kaya mong gawin kung dunay Kristo. Ang pangutana, ang tanong diyan, sino si Kristo sa buhay mo? Sino si Kristo sa buhay ko? Si Kristo ay tagapagligtas ko. Yan ang pinaghahawakan ko. Hindi
ang akong nahuman, hindi ang akong trabaho, dili ang akong profesyon ang pinaghahawakan ko. Dili ang akong abilidad nga akong nakatunan gikan sa Ginoo. Ang pinaghahawakan ko, yung mga mensahe na gikan sa Ginoo. Wala ko'y laing gaseligan dinis kalibutan, Exxon. Wa ta magsalig sa atong kinaadman. Wa ta magsalig sa atong natapos dinis kalibutan. Ang pinaghahawakan ko lang ang mensahe ni Kristo. Sino si Kristo sa buhay mo? Siya ang tagapagligtas sa atin. Walang ibang tagapagligtas sa buhay ng tao kundi si Kristo. Kaya kung ang tao magsalig sa iyang kaagalingon, moingon guna, pinaagi sa kong paningkamot na dato ko, pinaagi sa kong profesyon na uminto ko, pinaagi sa ko ang pagkugi, nakaangkon ko sa mga butang ni ining panahon na. No. Kay kung di gani tatagaag mayong panlawas, di tatagaan og mayong panghuna-una, dili tatagaan og maayong kondisyon sa Ginoo, hinumdumi magiging lukmok tayo sa harapan ng Diyos. Dapat yung paghahawakan ng tao, yung salita ng Diyos, hindi salita ng tao. Atong basahon ang mga Filipos, mga Exxon. Ingon din sa Filipos, atong basahon mga ka-Exxon. Mas dindot sa buhay ng tao, yung pinaghahawakan mo, salita ng Diyos, salita kay Kristo, hindi salita sa isang tao, Exxon. Ingon ang Filipos, atong basahon mga kaigsunan, Filipos Kapitulo 4, versikulo 13 ngadto sa 20. Pakinggan po natin yung kasulatan. Ingon diri mga igsoon sa 13. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Ang pangutana diha, asa nagikan ang kalig-on? Magiging matibay ang isang tao sapagkat mayroon kang salita galing kay Kristo. Hindi galing sa tao, hindi galing sa title sa simbahan, hindi galing sa kapitbahay mo. Magiging matibay ka lang, magiging matibay lang tayo sa mundo pag ang isang tao ay may salita galing kay Kristo. Si Apostol Paul mga igsoon, nagiging matibay siya. Bisan unsay ni abot niya, wala siyang inaatrasan, wala siyang kinatatakutan sa pamagitan kay Kristo. Hello. Sa sanglibutan ito, igsoon, magiging matapang lang isang tao pag may kasabihan, may gisaligan. Pero magiging mas matibay ang isang tao pag may salita ka galing kay Kristo. Dapat ang mga tao sa unang panahon, sila ang atong tunan. Sila mo'y atong kuhaan o kuso. Sila mo'y atong basihan o unsa usab ang kalisod nga ilang nahigauman, nahiaguman kaniadto igsoon. Naanatas bag-ong modelo ining panahon na. Ang mga tao kaniadto wala sila'y sakyanan,
Wala sila'y mga gadgets. Wala sila'y mga cellphone. Wala sila'y mga motor. Wala sila'y mga unsay ilang masakyan. Pero nagpadayon sila sa tawag sa atong Ginoo. Mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, tanan nga adunay katungdanan, hinumdumi ang tinuod nga kaligon na as Ginoo. Musugot man tag sa dili, moabot ang panahon nga kung magsaligtas kaugalingon natong abilidad, kaugalingon natong kinaadman o kahibalo dinis kalibutan, hinumdumi doon na ni limitasyon. Magiging matibay lang ang isang tao kung ang pinaghahawakan mo ay salita sa atong Ginoo. Matod pa diri mga eksoon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo, nahimo lamang siyang lig-on tungod kay gihatagan siya gahom gikan sa atong Ginoo. Apan kung manghingo, mangayo tagahom pinaagi lang sa atong kaugalingon, mapakyas gyud ta igsoon. Ano man, kung ang usa ka tawo mahayr na ang iyang panguna-una, di na doon na maminaw sa sesyon. Dili na maminaw tambag, kay igo lang siyang gahuna-una siyang kaugalingon nga mas advantage siya kaysa mga tao sa kalibutan. Ingon ang bersikulo 14. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Dunay gihimo sa panahon sa kalisod sa kahimtang ni Apostol Paul. Dunay mga tao nga gigamit ang Dios pagtabang sa panahon sa kalisod sa sitwasyon ni Apostol Pablo. Ikaw ug ako tingali nakasinati niini. Dunay gamiton sa Dios na nahimong kaabag, nahimong kasagabay sa panahon sa imong kalisod igsoon. Hinumdumi, pasalamati ang Ginoo niini. Nasayod kaayo kamong tanan nga taga Filipos. Siyempre si Apostol Pablo mga igsoon, bisan asa to siya nga nasod, bisan asa to siya nga lugar, pero nagsige naglakaw. Musagay bangka nga walay makina, bugsay lang ang magpadagan kanarang katik o kanang mga gibutang sa panahon pareha ni Magellan kani adto nga pinaagi ra sa hangin huypon mga igsoon, butang-butangan ra o kanang murag habol igsoon aron iniguyop sa hangin adto sa padpad mga igsoon. Karon even ang bagong mga henerasyon makalingaw ano man, bisag magpalit na lang magbitsin nga 5 pesos magmotor, manglawig sa kalabaw magmotor, galakaw ang kalabaw, ang mulawig mga igsoon ka motor sab. Unsa kaha gikan nini mga panahon na hangtod 20 ka tuig tingali ako wa ta masayod mga kaigsuonan. Ang importante nga masayod ka kung asa ka paingon human ni ining kinabuhi ug unsay imong buhaton aron ka makaangkon sa iyang gisaad na kinabuhi mo'y katapusan. Unsay angay nimong buhaton higala? Naagyo tay buhaton. Mao nga si Apostol Paul nagpasalamat siya ug dili gyud ni hikalimtan sa tibuok kalibutan kay naa na ginisbala ang kasulatan.
pila ka magwawali o sa ka bersikulo, pila ka magwawali sa tibok kalibutan nga nagwali ni ining mensahia. Nagkalaing-laing kasinatian sa kinabuhi, nagkalaing-laing sitwasyon, kahimtang estado sa kinabuhi, igsoon. I-enjoy ang kinabuhing Kristohanon. Kay kung dili nimo i-enjoy, musamot kitang mabugatan, kay ikaw ug ako di yuta kawad ag problema dinis kalibutan. Mawala lamang ang problema nga imong gipasan kung doon na kay Kristo sa kinabuhi. Kay doon na kay kagahom, doon na kay kaiso, doon na kay kalig-on sa pag-atubang sa bisan unsang problema nga moabot sa imong kinabuhi igala. Imo ginang makaya, imo ginang madaog igsoon, nganuman mugamit ang Dios ug mga tao sa panahon unya sa imuhang kalisod. Tingali kung wa kay trabaho, dunay gamiton ang Ginoo nga makatabang pag-agakay. Tingali kung wa kay financial para sa imong panginahanglan, dunay gamiton ang Ginoo. Among mahinumduman kaniadto igsoon, pirmirong sugod nato niining mao nga paglingkod dinhi sa FM radio, bisan walay FM radio karon. Walang-wala tayo Wala ko'y trabaho, akong asawa way trabaho. Pero nga nung gibuhi mantas pagkamaayos, Ginoo. Tingali doon na may mga sitwasyon nga mahunong ang FM radio. Apa nagpabilin kini atubangan sa atong Ginoo. Mahinungdan, dapat mahibalo ang tao. Dapat ikaw ug ako makasabot ta sa sitwasyon o kahimtang sa dagan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Hello. Unsay giingon dinhi sa 15, nasayod kaayo kamong tanang mga taga Filipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia sa bag-o pang gisangyaw ang maayong balita. Walay laing simbahan nga nikambit kanako, pinaagi sa paghatag o pagdawat gawas kaninyo. Si Apostol Paul nasayod sa mga katawhan kaniadto. Si kinsa ang tinud-anay nga loyal sa iyang kinabuhi. Si kinsang tao ang nagpabiling lig-on og nakigkauban og nakigsalo sa kalisdanan sa panahon sa iyang kalisod. Igsoon, sa panahon sa kawaladon, sa panahon sa kalisod, unang kauban nimo imuhang pamilya, imong mga anak, imong asawa, imuhang bana, kauban sa panimalay, ug ang Dios mo'y magligon sa matag usa. Matod pa diri mga igsoon, walay lain nga simbahan nga nakigambit kanako pinaagi sa paghatag o pagdawat gawas kaninyo. Matod pa din sa 16 atong basahon sa pagbadayon, dili lang kay kausara ako ninyo padad-i og hinabang. Nasinati ni Apostol Pablo, dili lamang kausa kundi kadaghan ang mga kaubanan ni Apostol Pablo nga walay pagpagulbol. Apan dunay mga Kristohanon sa kalibutan karon wa pagani kahatag
nagbagulbol na. Wa pa gani nakatunol ng winta na. Mangutana taron. Di kwintahan ba ta sa Dios? Ikaw o ako dapat magpasalamat sa atong Ginoo nga gipiyalantas. Pero hinumdumi, di ta magsalit. Niining panahon na karon kay gipiyalan ta, magsalit ta. Kung unsa man ang estado sa atong kahimtang, still the same. Ang imong batasan, ang imong kinaiya, ayaw gyud na siya usba. Kaya kung mausap gani ang atong batasan kinaiya, kung makita natang natana, naan na ta sa level sa taas-taas nga kahimtang, taas-taas di pigod taas na pastoray. Magar mo na gani ta, hinumdumi, mubalik lang yapon tas tiuro kung asan ta, gikan iksoon. Ingon si Apostol Paul, dili lang kay kausara, ako ninyo padati o ginabang, sa dihang nagkalisod-lisod ako dito sa Tesalonica. Kinsa ni mensahe? Mensahe ni Apostol Paul. Sa dihang nagkalisod-lisod siya sa lugar or area sa Tesalonica, mismo ang taga Filipos ming padala sa pag-ayuda sa trabaho ng gipiyal sa Ginoo. Hello. Maunay tinuod nga Kristohanon. Maunay tinuod nga adunay Kristo nga nagiya sa iyang kasing-kasing. Dili kay gasa ang akong gipangita, kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Unsa man ang bunga nga mahimong makapabunga, mahimo lamang kang mabungahon kung doon nagigay mensahe sa Ginoo. Mahimo kang saksi sa kinabuhi, mahimo kang maluluyon, mahimo kang mapunganon, makahimo kang mo sacrifice kung doon nagay mensahe di ka ni Kristo. Makahimo kang moantos, makahimo kang modawat sa kahimtang sitwasyon karon kung unsa ang atong estado kahimtang linis kalibutan. Dili ta magiging materialistic. Kaya kung moabot sa tao nga moabot sa tao nga doon na tayo gitawag o materialistic, magsikil gitag pangandog mga butang na dili na to kaya. Pero kung imong masabtan, kung atong masabtan ang lintunganay sa kinabuhi din is kalibutan, kung unsay atong kahimtang karon, pasalamatan atong Dios. Dili kay gasa ang akong gipangita, kundili ang bunga nga makapabulahan kaninyo. Inyong ubos nga alagad, walay laing mensahe nga among ipaabot sa matag usa kanato. Mahimo lamang kang mabungahon sa imong kinabuhi kung dunay mensahe gikan sa Ginoo. Versikulo 18. Nadawat nako ang tanan og sobra pagani. Wow. Doon na ba'y mga Kristohanon na makitang maghinobra? Pero bisan nakitang maghinobra na, ay hunit pa mas balat mga igsoon sa dagat. Pero
Pero imo ra sabnan masabtan. Kay ang tinuod nga Kristohanon walay bisan usang butang or mensahe nga ipakaping. Ang ipasalamatan ni anak mao ang pagkamaayos Ginoo. Nadawat nako ang tanan og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kung gikinahanglan. Karon nadawat ko na pinaagi kang Eprad dito ang tanan ninyong mga gasa sama kini sa usa kahumot nga halad sinuno ngadto sa Dios. Usa ka halad nga makapahimot kaniya. Niingon si Apostol Pablo, dunay tao nga gigamit sa Dios aron pagtabang niya. Kung nag-illustrate man si Apostol Pablo, nga niingon si Apostol Pablo, sama kini kahumot sa insinso nga sinunog ang mga gasa o kinabang nga inyong gipaabot sa kong kinabuhi sa dihang nagkalisod-lisod ko sa area nga akong gipuntahan. Apan mas labining humot at ubangan sa atong Ginoo. Ang pangutana, kanus amata magiging humot at ubangan sa Ginoo. Ikaw ug ako ra gyud masayod niini mga pangutana. Ug unsay atong nabuhat para sa himaya sa Dios. Bersikulo 19 atong basahon. O ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus. Ang pangutana diha, kanus ata mahimong sangkap sa tanan natong gikinahanglan. Doon na ba tayo buhaton? O wa? Kay dinis kalibutan, mintras buhi pata, di kita kakaon igsoon kung wa kita buhaton. Di kita kaani sa kaumhan sa kabukiran kung ang atong kamot makulik mo bunglay sa kabatuan. Wa tay makita nga mga tanong sa palibot. Kung sa panahon sa ting-ulan, mahadlutan mo gawas sa tong Pinoy anag mananog bisan unsa lagot mo sa kabukiran. Sa panahon sa ting-init, wa ako'y mga kita nimong mga tanong kung wa tay buhatan. Atubangan sa Dios. Unsa may angay na tong buhaton aron ta mahimong kanunay humot nga sama sa insinso atubangan sa atong Ginoo. Kung paras Ginoo, paras Ginoo. Ang para kang sisar, para kang sisar. O ang para sa Dios, para sa Dios. Dapat mahibalo ang tao sa pamaagi gikan sa atong Ginoo. Kung ang kalibutan doon na sa gitawag nga subject nga management, unsaon pag-manage ang negosyo aron mulambo. Unang-una, mulambo ang negosyo kung doon na kay kahibalo sa pagdumala sa gitawag nga negosyo. Dapat unang-una doon na kay kinaadman nga gikan sa Dios. Doon na kay kahibalo gikan sa Dios. Mahimo lamang kang mabungahon, mahimo lang kang makasakripisyo sa tawag sa atong Ginoo kung doon na kay kaalam kahibalo gikan sa atong Ginoo. O kanus ang mani maabot sa tao, maabot lamang na sa tao kung ikaw ug ako kanunay magbasa sa mensahe gikan sa atong Ginoo. Bisan unsa pa nato ka genius igsoon, bisan unsa pa nato ka bright, kundi ganit ta magtuon sa mga leksyon hinumdumi, di gyud ta ka answer sa mga answer sheets.
nga iiksam sa mga magtutudlo sa nakalaglaing tuman. O mabalaan na kita nga nagudigura ta. Matupad sa 19. Ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Ingon si Apostol Pablo, ang akong Dios maoy magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Usa ni ka-declaration sa usa ka alagad sa Ginoo. Hinumdumi matag lito, matag mensahe sa mga alagad sa Dios nga nagkinabuhi sumala sa iyang mga mensahe, bugat ug dako ning impact atubangan sa Dios. Kanus asab ni mahimo epektibo sa diha nga ang usa ka alagad sa Ginoo nagkinabuhi sa mga mensahe kan sa Ginoo. Ingon si Apostol Pablo, ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus. Sa tupakon ang tao dunay Kristo, sangkapon gyud ka sa imong gikinahanglan. Tagbuon ka sa imong gikinahanglan, higala. Tingali doon na may mga punto o panahon nga moingon ka, Lord, di na gyud ni kaya nako ay. Monday has helped us be much more effective. Looy kay akong pamilya, Ginoo. Usa may angay na tong buhaton. Mag-ampo ta igsoon. Dili ta mo duol sa mga tao nga musulsul sa o kakapoy. Dili ta mo duol sa mga tao nga way Ginoo. Dili ta mo duol sa mga title sa simbahan na simbahan ray glorify. Kay dugangan juga kabugat. Dugangan juga problema. Wapagani kahatag kwintahan na gyud ka. Kinsa may nakasinati niini? Pwedeng ikaw. Pwedeng ako. Pwede kitang tanan dinis kalibutan. Kay dunay mga taong kwintado sa kalibutan wa pagani kahatag ng wintan ng daan. Nagnegatibo na. Pero ang tinud-anay na nangalagad sa Dios, dili na siya mag-after sa iyang gihatag. Kinasayod siya ang Dios mo panalangin sa malipayong naghatag para sa iyang isikatawo o para nato sa Ginoo. Matag usa ka nato dunay nagkalain-laing trabaho o obligasyon nga gibiyal sa Dios. Ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus. Sa diha nga masinati ni nimo, sa diha nga masinati ni sa tao unsa may atong buhaton aron ikabalos sa kaayos Ginoo nga atong naangkon dinhi sa kalibutan. Ingon ang bersikulo 20. Daygon ta ang atong Dios og amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Wala tay lain nga kapasigar mo. Wala tay lain nga ipataas ang atong ipataas igsoon mao ang pagdahing paghimayag sa atong Ginoo. Ato siyang daygon, ato siyang simbahon, ato siyang pasalamatan. Ingon diri sa unang Korinto, kapitulo 10, bersikulo 13. Sabi ng Biblia, walang pagsubok na dumarating para sa inyo na hindi nararanasan ng tao. Walay tao
dinis kalibutan nga wala kaagi kalisod. Dato man ta kung adunahan. Pobre man ta or adunahan. Walay tao, walay bisan unsa. Usa ka tao nga wala kasulay o mga pagsulay. Apan sabi ng Diyos, sabi ng banal na kasulatan, tapat ang Diyos. Kung maging tapat man ang Diyos, maging tapat ba ang tao sa Diyos? Atong pangutanon mo sa ang atong kaugalingon. Kung magiging tapat man ang Diyos, kailan maging tapat ang tao sa Diyos? Tapat ang Diyos eh. Yung mga pangako niya sa tao, tinutupad niya. Dapat ato sabsabton ang balaang kasulatan kung kailan tayo magiging matibay sa anong sakuna sa buhay natin. Magiging matibay lang po tayo sa harapan ng Diyos kung magiging tapat tayo sa kanyang harapan. Ang pangutana diha, ang tanong ay, kailan magiging tapat ang tao sa harapan ng Diyos? Atong basahon ang unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Siyempre, atong gibasa, ang atong gibasihan bala ang kasulatan. Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Medyo ni kusog ang ulan mga igsoon. Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13. Ingon ang mensahe, ang tanang tentasyon nga naagigan ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kung atong tunan ang mga katawhan kaniadto, kining atong pag-antos karon, kining atong naagian, mga balatian, kawalat o problema, kabukat, kakulang sa financial. Naagian ni kaniadtos mga alagad sa Dios, sama kang Apostol Pablo. Kanus amang ta maging tapat? Maunay pangutana igsoon. Magiging tapat lamang ang tao sa Panginoon sa panahong walang-wala tayo eh. Kung makapasalamat ba gyutas Ginoo sa dihang wala gyud kay mahimo. Amen ba? Apan hinumdumi kung imo ning mabuhat, kung imo ning mahimo igsoon, ikaw ra gyapon mabulahan. Ganuman, makaingon maka sa imong kaugalingon, Lord, wag yun ko maghuna-una nga maabot ni nako. Wag yun ko mag-expect nga makadawat ko niini. Muna'y nindot na panalangin. Mahimo matang mabagsak igsuon kung mag-expect ang tagdakong panalangin. Pero wag po tayo gibuhat. Hello. Wag tayo gibuhat para sa kinuusap. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayon sa iyang saan. Og dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaot. Tanawa ragot. Ang mensahe sa Ginoo, niingon ang mensahe sa Ginoo, dili siya muhatag og mga tentasyon, dili siya muhatag og pagsulay nga dili kaya sa atong kapasidad. Siya may nakakita sa atong level sa kahimtang sa kinabuhi. Siya may nasayod igsuon sa atong una-una. Siya may nasayod sa atong kaugmaon. Ang atong trabaho, ang angay natong buhaton, maura gyud ang pagpasalamat sa Ginoo.
Maura gyud ang pagtuman kung unsa may tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Ang importante, tinuod ba gyud ang tinawag? Masayo ta kung tinuod ba gyud ang tinawag? Kay kung dili ta tinuod nga tinawag, daghan magyud ang pasangil ay. Di gyud ta kalahutay. Di gyud ta kapadayon. Moingon lang yun ta mo back out lang yun ko, pastor ay. Hello. Mabugatan mo tagsamot na hinuon. Mabugatan magitagsamot. Tinuon maguna kung magnegatibo na yung nauna sa tao. Wala na nagbase sa pagkamaayos Ginoo nganong gibuhi pa magyuta karon. Labi nagmaglantaw na tas uban nga moingon nga nadato naman si sister, si brother niya, samantalang tayo ay naalang sa ubos. Na naman sila'y sakyanan, nga nung gidato man sila, nga man na sila nangalagad sa Ginoo. Wanag yun. Naglantaw matas mga butang nga dinis kalibutan nga iniglinog, inigira, inig disaster, mga wagtang, mga lupad, mga ekso. Kung naa kay mga balay unsay imong napondar karon, ayaw i-focus diha. Kay kung mahimo na tang materialistic, mga guba ra gyapon na. Hello. Mao ang Biblia nagdasik sa mata ko sa kanato. Mas ato pang ipundar ang kaalam gikan sa Ginoo. Mas ato pang ipundar igsuon ang kahibalo gikan sa Dios. Kay kung atong ipundar ang kahibalo gikan sa Dios, kabalo gitan mo dawat sa atong kahimtang. Kung unsay atong kahimtang, estado sa kahimtang sa kinabuhi karon. Salamat sa Ginoo ni Sir Angelito temporada Torno sa mga Torno family. Ulo din sa barangay Santo Niño doon na may daghang Torno. Adiri sa barangay mismo sa barangay Santo Niño Exxon. Mayong buntag kaninyong tanan hilabi na sa nagsunod nining programa tingali taas-taas ng mga panahon nga wala takalay. Unya wala na sa mutingog ang FM radio kining 95.3 nga naa sa taas tungod sa mga panahon kay alampingan magod ang transmitter. Matud pa sa engineer nato nga kauban na dapat doon na siya gitawag nga antena nga mo contradict sa kilat kay doon ay kilat mga igsuon nga dili makita dili kana bitang adlaw nga way ulan unya doon na may mga kilat mga igsuon nga mo isa nakakita sa antena diri isa dapat butangan na siya usa ka ground nagikan sa taas nga mulabaw sa antena unta diri igsoon. Munang ato lang kong gihulat ang eksaktong panahon nga mabalik ang FM radio. Tingali ang ato nga programa naka-live ta mga kaigsunan tungod kay hapit na sa ang bakasyon sa ato ang trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanato igsoon. Tungod kay dili na sab nato kahiya sa atong physical nga bahin. Gikan sa buntag, pauli gabi na. Sayo na sa mata aron mo balik sa obligasyon nga gisamon sa Ginoo kanato. Dapat ang tao igsuon mo musabot makasabot gyud sa atong kahimtang sitwasyon sa atong kinabuhi. Atong basahon pagbalik. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, ang makasinati o makahibalo lang niini ikaw lang sab ug ako lang sab. Kay matag usa kanato dinis kalibutan mintras buhi pa ta. Nagkalain-lain magyunghan ay sa kinabuhi. Nagkalain-lain kalisod. Nagkalain-lain nga naagian nga mga problema. Kawaladon, balatian, pagsulay, kakabos, kasagaran gyud igsuon karon kining kawalan.
ang pangutana maguliha. Dili magita mahitabo nga mawatan tagpakaon kung na kita himuon kada adlaw. Kung naatas ka umahan, di mangumata. Kung naatas sa syudad, kung unsa may trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanato, atong ampingan sabi sa nato kabusaran. Dili ta mo pilik trabaho. Muna'y gustos Ginoo nato igsoon. Kabalota mo sakripisyo. Kung naatas sa bukat, atong i-enjoy ang kinabuhi. Kung naatas sa gaan, wa mo ko'y trabahong gaan. Kung ato ka sa mga opisina, mas bukat man sila. Ang nabukatan, ilang huna-unasap. Dili bukat sa physical nga bahin, pero sa huna-huna, perting bukatan na ka ng pagkama sa mga exam, sa mga estudyante. Doon na pa yung mga estudyante nga mga arugante, nga musukol, mga magtutudlo, magpaasip nga nakahibalo, bisag wa. Tinuod na isuon. Pila ka mga kinaiha sikat sa 2007. Kada tuig igsuon naagi ko'y ma-encounter nga mga estudyante nga magpaasip yung suito. Nya wa gid ay. Yan na may balaod ron igsuon nga gidili sab ang pangiso. Kontrol na lamang gid ka. Kay gobyerno may imuhang pangontraon niya. Mao ni tinuod igsoon. Halos kada tuig nagkalaing-laing mga estudyante ang ma-encounter nato mga batasan, kinaiya, tanan, dili lamang sa ministry. Kay ang ministry igsoon ang mga kaigsunan every year. Nasa makahibalo na magkas mga kinaiya sa imong mga kaigsunan tanan, halos tanan. Pero kung magtudlo ka sa public school, kada tuig nagkalaing-laing estudyante, imong mahibalag. Hello. Wala tay kaalam gikan sa Dios. Magsigir ko tag pangisok sa eskulahan. Mosamot kita ka goal age. Balik ta sa atong ating mind. So, kung naaputas ka umahan, at tara pong i-enjoy, magsigit tagbunglay din is bukid. Mananong, bisan unsa. Atong ikalipay kung unsay atong estado sa kahintang sa kalibutan. Ang tanang tentasyon, tanawar agad ang mensahe. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, tingali ikaw o ako nakaagi sa nagkalaing-laing tentasyon pagsulay sa kinabuhi. Nahiaguman ba ni sa uban? Yes. Nakasinati sila sama ni ini. Sama ni Apostol Pablo igsoon. Nindot ganit karon na igsoon doon ako'y amigo nga nahibalag mga kaigsuonan nga mas nindot ning bagong henerasyon ron kay di naman maglakaw. Kami sa una igsuon nagtubo ra gid ni. Sige ra gid baklay. Mangumpra ta maigsuon atos kamaw. Mangumpra atos sa dahwis. Atos sa buak, atos sa banmil. Tagil makauras ang lakaon, pag uli sab lakaw sab. Pero karon mga estudyante, taksa kabuk motor. Dili mo eskwela, dili palitan ni Papa o ni Mama og service. Mo nang niingon akong asawa, di na ko na kasi nati atong mga anak sa atong naagian. Tinuod sab na. Kay di na gyud mahitabo ang among mga anak magpasaan og sinako nga saging gikan ining mawadapit paingon sa banmil. Angat sa area sa Kangkaluoy. Hello. Munang bliss kayo ang bagong henerasyon karon. Sila ang mag-harvest sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ikaw ug ako nag-harvest na ta sa pagkamaayo sa Dios. Kay ang magwawali ka ni adto batuon
bitayon kulatahon sama ni Apostol Pablo. Binlan o gamay kinabuhi, ni surrender ba si Apostol Pablo? Wow! Kaya nahipatik na sa iyang kasing-kasing una-una nga ang mga mensahis Ginoo may naghatag niya kalikon. Naghatag niya paglaom aron siya makapadayon sa tahas kagipiyar sa Ginoo kaniya. Ug mahibalan lang na sa tao nga nakapadayon ug nakalahutay kay until now taas noo kahit kanino sa pagserbisyo sa mensahe nga gikan sa ato Ginoo. Doon na may mga sitwasyon tingali nga maluya ang tao. Apan hinumdumi ang muhatag nimo paglaom, ang muhatag nimo kalig-on, ang muhatag nimo kadasig, mensahe nga gikan sa ato Ginoo. Mensahe sa imong mga igsoon, sa imong mga igsoon, sa imong silingan, sa imong mga parente kung naa nakas kalisod, dugangan kay mahay. Di ba? Ingnon dayon ka igsoon, ikaw manggon, mahay dayon. Pero ang mensahe sa Ginoo, muhatag kanimo kaligon. Og atong sabton ang mensahe sa Ginoo, na dili lamang ikaw ug ako nakaagi sa daghang mga pagsulay. Base sa balang kasulatan. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayod sa iyang saan, og dili siya mutugod nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Nganuman, nasayod ang Dios sa atong kapasidad. Nahibalo siya igsuon sa atong limitasyon. Tingali sa tao, moingon ang tao, Lord, dili na ko, surrender na ko. Pero ang mensahe sa Ginoo mo naghatag ka na ito pala. Ibutang sa itong kasing-kasing una-una na dili lamang ikaw o ako mo'y nagsakripisyo ka. Daghan pang mga tao nga mas labaw pa nato kaiyamot. Daghan pang mga tao nagpuyo sa kalibutan na kulang ang pagkaon everyday. Daghang mga tao sa kalibutan nga nahimong makililimos. Apan ang pulong mensahe sa Ginoo mo'y naghatag og hagit sa matag usa ka nato igsoon. Apan ingon dire, matud pa dire sa unahan, sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog. Kanus aman muhatag og kusog ang Dios sa panahon nga ikaw tintalon. Sa panahon nga ikaw walang-wala na sa kalibutan. Sa panahon nga ang imuhang pamaagi, muingon na ka, Lord, surrender na ko. Lord, wala na ko'y laing pamaagi. Kaya dinhi na ko kutob ang kaalam na imong gipiyal ka na ko. O diha magsugod ipakita sa Dios ang gahom. Diha sa imong kinabuhi, kay nakakita ang Dios sa limitasyon sa kahibalo nga naan nimo karon. Kanus amo panalangin ang Dios sa panahong wala ka na. Kanus amo hatag ang Dios sa tinud-anay nga kalipay sa diha nga naakas kagulanan, lipayon ka sa Dios. Sa panahon nga naakas problema, siya mo'y muhatag og pamaagi aron masulbad ang imong problema. Kanus masulbad ang problema
kung ikaw o ako muduol sa atong Ginoo. Ingon ang mensahe sa pulong sa Dios. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron makalahutay og unya makalingkawas mo gikan. Kanus ata makalingkawas, kanus ata makalahutay gikan sa daghang mga pagsulay kun dunay mensahe kanunay sa imong kinabuhi gikan sa Dios. Hinumdumi o atong hinumduman na walay laing makasulbad sa tanang problema ang atong giproblema dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo lamang. Ingon ang Mateo Exon, kanus amanta makalingkawas dining tanan sa diha nga ikaw ug ako moduol sa piilan sa Panginoon. Kung naakas mga problema, nakas balatian, nakas kawaladon, nakas dagkong mga pagsulay, nga moingon ang tao, mura kong gidapugan sa tibok kalibutan. Mauna na'y panahon, Ikson. Nawat na kay laing duulan, tingali dilit na ka makaduro sa imong silingan, sa imong igsuon, sa imong isikataho, apan duula si Kristo kay siya mohatag og kagaan sa imong gipas-an mga problema. Ingon ang Mateo Exon, gidasik ang mata ko sa kanato sa panahon nga nakas problema, sa panahon nga nakas kawaladon, wala tay laing bulan. Duol tas Ginoo Exon. Tingali dili man nato siya makita. Dili mata nato siya mahikaw. Apan ma-fail nato nga naa siya sa imong kinabuhi. Kanus ama nato siya ma-fail sa diha nga mahimo kang seryoso atubangan sa Panginoon. Atong basahon, Exoon, ang Mateo Kapitulo 11, versikulo 28 ngadto sa 30. Hinumduman na to, Exoon, sa panahon na kas mga problema. Dili ta angayang muduol sa mga taong way Ginoo. Dili ta angayang muduol sa mga taong mga kwentador. Muduol ta sa tinud-anay nga mga alagad sa Dios. Ay dili tanang mga alagad sa Dios nga nagkinabuhi sumala sa ilang mga mensahe. Tinuod na Exon. Ingon ang 11. Matod pa din sa 11, Kapitulo 11, versikulo 28 ngadto sa 30. Kinsay nagsulti niini? Dili si pastor, dili si pastora, dili relihiyon, dili grupo sa title sa simbahan, kundi mismo si Kristo, si Jesus, doon na siya ipasalig sa mata ko sa kanato. Ingon dire Exon, dool kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Kinsay kasulti niini? Si Kristo. Winungdan sa panahon sa imong kagulanan, sa panahon sa pagsulay, sa panahon sa kalisod, wala tay laing duulan kundi si Jesus. Kay matangtang ang kabugat, magaan ang kabugat sa diha nga muduol tas Ginoo, dili ta muduol sa tao. Duol kamo kanako, kamong tanang gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, kay papahulayon ko kamo. Apan doon na tayo buhaton. Versikulo 29. Ingon ang versikulo 29.
Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Doon na kita'y buhaton siya. Ingon si Jesus, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Mahimo lang magmalampuson ang tao kung unsa gibuhat ni Jesus, sikat sa iyang pagkatao hangtod siya gilangsang sa krus. Wa gyud siya mo unhang sa tawag sa iyang amahan nga nagpadala kaniya. Gipamatud-an ni Kristo igsuon og iyang gibarugan nga ang nagpadala niya tinuod niyang amahan nga mao ang Dios. Kristohanon, mga alagad sa Dios, pastor, pastora, mao na itubag sa mga pangutana sa atong kinabuhi. Kanus ata mahimong takos ug lig-on ug mahimong angayan sa panahon na akas karisdanan. Kay wala na kay laing duulan. O doon na lamang tas imong silingan, imong igsuon. Wala tayo laing duulan. Duula si Jesus. Kay ipasinati niya kung unsa siya kagamhanan sa imong kinabuhi. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sa diha nga naa na ang espiritu sa Ginoo, naa yun ang kapahulayan sa imong gipasan. Kanus ang makapahulay sa imong gipasan kun doon na espiritu nga mo'y mugiya kanimo. Dili espiritu sa mga kaaway nga mo'y mukuba, mo'y muhatag nato kabughat, muhatag nato musamot nato kalukmok dinis kalibutan. Versikulo 30. Ingon ang mensahe sa Dios. Sayon ang akong yugo nga akong isangon kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mahimong gaan lamang ang atong gipasan kung naa si Jesus sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi ni Salmista David, kung atong makuhaan kung dakong pagtulunan, mas grabe ang ilang kahimtang kanito. Mas grabe ang ilang nasinatian kaysa atong nasinatian ka. Ato sa basahon ang mga Roma Kapitulo 8, versikulo 28. Alam na natin na ang lahat ng mga bagay ay ginagawang mabuti para sa iniibig ng Diyos. Mahimong mabuti lamang ang tanang mga bagay na ginawa ng Diyos kung ikaw o ako maayos sab ang atong gibuhat dinis kalibutan. Kanus aman mahimong mabuti or maayo ang atong kinabuhi dinis kalibutan kung ang atong gibuhat haom sa balahang kasulatan. Kanus aman mahimong haom ang atong kinaiya o batasan sa diha nga ang imong kinabuhi o kinaiya sama sa kinaiya ni Jesus. Atong basahon ang mga Roma Kapitulo 8, versikulo 28. Ingon ang mensahe sa Dios. Dinhi sa 28 igsoon. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios.
Naabay butang nga wala nahimo sa Dios. Muna'y pangutana. Unang-una, kinsay nagbuhat sa tibok kalibutan? Kinsay nagbuhat sa tao? Kinsay nagbuhat sa tanang butang nga atong nakon karon? Pero kung dili gani masayon ang tao niini, mao hinungdan ang tao mapagsigarbuhon sa iyang kaugalingon. Apan kung ang tao masayon niini, bisag madato pa siya, bisag mahimo pa siyang bilyonaryo, dili gyud siya mahitabo nga mapagsigarbuhon sa naa niya karon. Unsay giingon sa pulong sa Dios? Nasayod kita. Kay kung dili masayod ang tao, kung kinsay kabuhat sa tanang butang, magarbo magyud ang tao man. Hello, di ba tinuod? Moingon magyud ang tao nga, ay ako rabay katrabaho ana, mangwinta man na. Kay wala ko ana, di ko na siya katrabaho ay. Ako rabay kapasulon ni ana. Hello, masalamat ang gipialan tas Ginoo nini. Ingon ng tao, kay kakuha ng tangtangon. Ako rabay kagasto ana, siya. Hello. Hinumdumi ibutang sa atong una-una. Ang tanan natong nahuman din sa kalibutan, hinumdumi nga masayod ta. Kining tanan gikan sa atong amahan nga mao Dios. Dapat masayo tayo. O sige, ingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang. Nagbuhat ang Dios. Nagbuhat ang Dios. Alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kani. Kanus aman muhatag o kaayuhan ang Dios. Kanus ama siya mohatag og pabor sa tao. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan dinhi sa kalibutan. Ang pangutana diha kanus ang magkahatagan og pabor nga gikan sa Dios. Ang tubag atong basahon. Ang tubag atong basahon ang tubag. Ingon dire, nasayod kitang una-una dapat masayod ta eh. Nasayod kita ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya. Buhatag ra di ay pabor ang Dios ni atong tao nga nahigugma sa Dios. Hello. Buhatag di ay sa pribilehiyo ngadto sa tao sa diha nga ang usa ka tawo muhatag og pribilehiyo or panahon para sa Dios. Nakuha na to. Wow. Nasayod kita nga diha sa tanang butang. Nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya. Buhatag di sa pribilehiyo o kahigayunan alang ni atong nahigugma sa Dios. Katong iyang gitawag sumala sa iyang katuyuan. Katong gipili ng daan sa Dios, gilain na niya aron mahisama sa iyang. Kaya kung dili ta masayod, kanus ang masayod ang tao sa pamaagi sa atong Ginoo sa diha nga ikaw ug ako magbasa kag mensahe o kasulatan. Kaya di ko ta masayod o di ko ta magbasa sa o kanus ang manato mahimong mahikaplagan sa diha nga ikaw ug ako magtuon adlaw o gabi. Ingon ang Joshua kapitulo 1 bersikulo 7 ngadto sa 8. Tun-an mo kini adlaw o gabi aron mahimatngunan mo. Sa diha nga ikaw makahimatngon lamang day ang tao sa diha nga ikaw ug ako magtuon sa pulong sa Ginoo. Og labaw sa tanan imong gikinabuhi ang iyang mensahe. Ang atong oras karon igsoon
unsay oras na to karon, murag alas 5, alas 6 na hapit. Sa samang takna, sa samang higayon, although og mga adlaw, dili na sa takalay. Munang amo ang school head exon, pagbalik na to sa trabaho, mga 1 year na. Last December exon, pagbalik na mo. Muna nga, kanunay ko namalandong sa Ginoo. Lord, giyahi ang among matag desisyon nga makalahutay mi sa imong tawag sa among kinabuhi. Makapailom mi, makapugong mi sa among emosyon. Wala tayo laing dulan. Dili ta mahimong mapasigarbuhon sa kinatna sa kalibutan. Atong ipaambit sa uban kung di pa sinati tas maayo, pagkamaayo sa atong Ginoo. Mao nga sa kinabuhi ni Salmista David. Ingon si Salmista David, wala ko'y laing gisaligan ang pagkamaayo sa Dios. Ingon ang mga Salmo kapitulo 41 versikulo 1. Ang Dios ang atong kanlungan. Ang Dios ang ating kanlungan at lakas. Kinsa ang Dios? Ang Dios ang atong dalangpanan ug kusog. Sa diha nga ang tao dunay Kristo sa kinabuhi. Sa diha nga ang tao dunay Ginoo sa kinabuhi, diha siya makabaton sa tinud-anay nga kusog. Kusog nga gikan sa Dios. Dili kusog gikan sa karitula. Dili kusog nga gikan sa title sa simbahan, kun dili kusog nga gikan sa atong Ginoo. Ug kanus aman makabaton og kusog ang tao sa panahon nga naakas kaluyaw. Kanus aman masinati sa tao ang tinud-anay nga panganalangin sa panahon nga nawalang-wala ka na. Atong basahon ang mga Salmo kapitulo 46 versikulo 1. Sikat to the last nga mga mensahe nga atong ipaabot ining tatna og dapit sa kabutagon nga iyang ihatag kanako. Ingon ang mga Salmo 41, 46, versikulo 1, ekson. Ingon ang mensahe sa Diyos. Ang Diyos mao ang atong kusog. Nganong si Salmista David, doon naman siya gigamit nga mensahe, nga niingon siya. Ang Diyos mao ang atong kusog. Ang atong kusog. Wala siniingon nga ang Dios ako ang kusog. Kundili nag-ingon ang balang kasulatan, ang Dios mao ang atong kusog. Nganuman, pwedeng ikaw hatagan sa kusugikan sa Dios. Amen ba? Pwedeng si sister or di si brother, ang pangutana diha, kanus aman siya tagaan sa kusugikan sa Dios. Tunay na lakas sa panahon nga ikaw ug ako mudangog sa atong Ginoo. Wow! Di ba? Ang Dios mao ang atong kusog og dalangpanan. Andam siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisdanan. Sa panahon sa kalisdanan sa tao rin sa kalibutan, diha di ay ipakita ang tinud-anay nga kusog sa tao ikan sa Ginoo. Mao nga dunay sitwasyon nga i-challenge ka. Mao nga dunay sitwasyon nga moingon ka, dili na ko Ginoo. Surrender na ko. Wala na ko. Wala na talaga akong mapapala. Mayroon tayong mapapala habang ang tao ay may buhay, ay may pag-asa galing sa Diyos. Pahiyabag masakiton,
Nga mga doktor igsoon mo ingon nang ulay na ng pasyentiha kay labi nagwa na kay ikabayad. Yan nakita na si mga doktor igsoon wa na kay ikabayad sa ospital, wa na kay ikabayad sa medisina, mo ingon na lamang ng doktor. Milagro na lamang ko'y mo ayo aning masakitonan ni. Pila ka mga tao nakasinati nini. Dili lang usa. Kung gikan sa tambalanan, wa na kay ikabayad, wala na kay minilyon, kay nahurot nagbaligya. O yun na lamang mga doktor. Hala, ipagawas na lamang na. Kaya wa na na ikabayad. Pero ang tinuod nga doktor, doktor sa tanang doktor sa mga sakit, maong ang Diyos. Siya mo'y nagmulda sa imong kinabuhi. Siya mo'y naghatag nimo gininawa. Siya mo'y naghatag na itong gininawa. Siya mo'y nahibalo na sayod sa atong ugma sa atong kinabuhi. Dili si sister, dili si brother, dili si pastor, dili si pastor, dili title sa simbahan, kundi ang nasayod nini, maulamang ang Diyos. Walay ni bisan unsang tao nga nasayod sa imong kaugmaon. Mahimo lamang judgmental ang tao kung wala siya Ginoo. Himo ingon man yun ang tao, wa na dunay kaugmaon. Kanus ama nato nga nasayod ta sa kaugmaon sa atong isikataw. Nabatay ligong basihanan diha sa balang kasulatan nga ikaw ug ako mao'y nasayod sa kaugmaon sa imong isikataw. Wala. Mahimo tang mapasigarbuhon Nixon. Mao nga ikaw ug ako mas dindot nga kanunay kang i-challenge sa kinabuhi. Kanunay kang i-lockdown. Kanunay kang panamastamasan sa katilingban. Kadiha masukot ipakita sa Dios nga tinuod siyang Dios sa imong kinabuhi. Hello? Kay andam siya muhatag nimo kalingon. Andam siyang muhatag nimo kaalam nga gikan sa Dios nga walay ihatag sa katilingban. Nga wala ihatag sa university. Wala ihatag sa mga colleges. Yan nga university nagbase lang na siya sa mga kurikulum sa ilang pagtuon din sa kalibutan. Apan ang pagtuon diha sa balang kasulatan mao'y nagtugkad, naghatag ka na itong kagawasan aron ikaw o ako mahimong likon at tubangan sa itong Ginoo. Kanus ang matahatagan o kaligon sa panahon na akas kaluyahon. Amen ba? Ang Diyos mao ang atong dalangpan kung kusog. Wow! Andam siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisdanan. Mahinungdan, ingon ang bersikulo 2, busa dili kita mahadlok, bisan matayog ang iyota. Gamay lino, mahadlok lamang ani ang tao. Og matungpag ang kabukiran, ngadto sa kahiladman sa dagat. Bisan pagmudahunog ang dagat o magpungasi ang mga balon o ang mga kabungturan matayog sa kagahaw na ini. Usahay tayo ugon tas kawaldo. Usahay ang tao tayo ugon sa balatian. Hulgaon, hasiun, apan hinumdumi. Dahil pasalig ang Diyos sa matag usa ka nato. Doola siya, simbaha siya, pasalamati siya. Last ng mga bersikulo ang atong ikapabilin sa matag usa. Ingon ang bersikulo 14, ang Ginoo nga labing gamahanan kauban nato. Kung ikaw ug ako ang imong kauban mao ang Ginoo, labi siyang gamanan. Walay makalabaw ni bisan kinsang tao dinis kalibutan
walay makalabaw sa kinaatman sa atong Ginoo. Kanus aman maksinatik ni sa tao. Kanus aman ni siya makafeel nini sa diha nga ang usa ka tawo mangalagad sa tinud-anay nga tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ingon ang mensahe sa Dios. Ang Dios kang Jacob mao ang atong lalangpan. Kung atong tun-an ang mga katawhan tani adto, doon na tayo mga pag-ampo bitaw. Doon na tayo mga pag-ampo tinaw. Ang moingon ta mga kaigsunan, ikaw ang Dios kang Abraham. Ikaw ang Dios kang Isa. O ikaw usab ang Dios kang Jacob. Ang pangutana diha, si kinsa man ang Dios nga imong gilagaran karon? Basig nangalagad rata sa atong profesyon. Nangalagad rata sa mga butang nga atong makita karon. Mulami rata. Una tay mga bagong sakyanan. Apan sa panahon nga naatas balatian, sa panahon nga walang-wala tayo dili na ta kapasalamat sa Dios. Ang mga tao kani ato igsuon nakasinati sila sa atong nasinatian karon. Si Jacob, kung imong tun-an ang kinabuhi ni Jacob, gipalaya siya Di ba? Mga katawhan na asbal ang kasulatan nga mahimo na itong pundasyon sa kinabuhi. Gilisod-lisod sila. Apan diha sa kalisod o kawalan ron, gipakita sa Dios nga duna sa igahom paghawas sa imong kalisod dinis kalibutan. Kanos ang matamahawas sa panahon nga moduol ta sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo. Kanos ang makagawas sa kabugat nga imong gipasan sa panahon nga imong pasalamatan ang Dios sa panahon sa imong problema. Kaya kung ang tao makaampo sa panahon sa problema, diha ipakita sa Dios sa imong kinabuhi nga gamanan siya. Ikaw ug ako pwedeng makasinati ini. Ug diha usab ipasinati sa Dios nga maayos siya sa imong kinabuhi. Talampanan ng Dios. Ayaw dangop sa imong isip ka tao. Ayaw dangop sa mga tao ay Ginoo. Ayaw dangop sa mga taong nagpasigarbo sa title sa simbahan sa kalibutan. Ayaw dangop sa mga tao nga taas og garbo dinhi sa kalibutan. Dili ra ba yun na siya mamater og Kristiyano? Dili. Ang matagusa ka nato, dunay kagawasan sa pagtuki sa mensahe sa Dios. Kung kanos ka mahimong lig-on, mahimo lamang kang malig-on igsoon kung doon na kay mensahe ikan sa atong Ginoo. Mahimo lamang makaampo ang tao kung ikaw o ako moduol sa tilan sa atong Ginoo. Pagkanindota. Ang Ginoo nga labing gamahanan kauban natin. Mahimo lang magkang magbadaogon kung kauban nimo ang labing gamahanan nga mao ang Dios. Sa diha nga kauban nimo ang Dios, kayang-kaya nimo ang tanang kabuk-an nimo gimasan. Ang Dios kang Jacob mauusap ang atong dalangpanan.
Sa kinabuhi ni Jacob, gilisod-lisod sila eh. Di pa namas-tamasan si Jacob. Pero kinsa may nabulahan, katubang mga taong na namas-tamas sa kinabuhi ni Jacob. Or si Jacob maugit panalanginan, o gablis pag-ayo sa Diyos. Hello? Katong di pa namas-tamasan sa bisan unsang pagsulay sa kinabuhi. Kung imong tun-an ang banang kasulatan, mahimo kang mabulahan sa tanang matang sa pagkadautan nga gihimo sa imong isikataw nga nahimo kang dautan atubangan nila apan dili kadautan atubangan sa atong Ginoo. Wow. Dili sab nato na namamahayan. Kay diha ipakita ang gahong sa Dios sa panahon nga naakas kalisod. Naakas kawaladon. Naakas problema. Naakas balatian. Apan wala ka mosurindir sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Until the last breath of our life. Ikaw o ako, tingali doon na kay mga promises at tubangan sa Ginoo. Tumana lamang ang tawag sa Diyos sa imong kinabuhi. Apan kung doon ay alagad sa Diyos na moingon, surrender na ko Ginoo, undang na ko. Dili ta mahimong magbadaog ni. Salamat sa Ginoo sa matagusan. Sa tanan nga nagwas sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Luzon. Patagusa ka nato adunay nagkalain-laing tawag at tubangan sa Diyos. Ang importante ikaw ug ako magpabiling mapiinobsan ang atubangan sa Ginoo. Ang tinud-anay nga mahimong mabulahan katong mga taong giayog yatak-yatak sa katilingban. Gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadutan. Kinsa katong mabulahan, katong gisakit pag-ayo sa katilingban. Apan ikaw o ako, wala sakita o bangan sa Ginoo, kay ikaw o ako iyang imahan. Last ng mga bersikulo. Mahimog yung kang mabulahan. Matapos ka nato, adunay nagkalain-lain kasi nitiyan sa kinabuhi diya sa pagpangalan. Atong pasahon, Exo. Mateo Kapitulo 5, versikulo 10, nato sa 12. Ikinahanglan huktan nato ang mensahe sa Dios na may muhatod ka natong kalikuan. Matod pa diri mga Exo. Bulahan ka mo nga baby ayo. Pila ka mga alagad sa Dios nga gibaby ay. Tingali, pwedeng ikaw, pwedeng ako. Moingon jud ko. Sikat sa akong pagkabata hantod karon mag 48 naman ko happy. Kana pag baby ay pag-alaga. Ato gyud ang naagian. Pero unsay ako nga gibutang sa akong kasing-kasing ang pagkamaayos gino. Okay ra gyud yagaan ko. Okay ra gyud i-underestimate ko. Basta naaray Ginoo. Dilo. Okay ra gyud na igsoon. Ang atong oras karon hapit na tingali alas 6 unsa na oras wala may oras ani ato nga monitor dire mga igsoon. Last nga mga bersikulo hinumdum ni igsoon. Tanaw ra gud. Bulahan kamo kung biyayon og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa inyong pagsunod kamo. Atong imagine kanang moingon nga tanang matang sa pagkadautan nga nahimo kang dautan tungod sa pagsunod sa tawag sa Dios.
Nga buwali ka, bulihon ka. Maingon ka, mas maayo pa makumuwali ani tawana ay. Mas bright pa man ko ani. Kanang muingon nga mas bright pa man siya, kay bright man sila, silang una-una lang sana. Hello. Nakuha pa nato ang resback. Kung ang tao nga nagtuo nga siya bright, di na siya bright eh. Tanawa ng mga parseyo kani adto nga nagtuo kutob lamang sa pagtuo pero di gyud ay tinuon nga bright. Sa panahon ni Jesus, sa panahon ni Jesus nga kanunay siyang gilutos, sige ra yung gatuo ang gatong ning kontradik sa pamaagi ni Jesus. Igo lang sa pagtuo piwa goy nabuhat. Pero salamat sa Dios nga ikaw ug ako dili lamang kutob sa pagtuo kundi doon na kay bunga ug buhat gikan sa Dios kay imong gi-comply. Di ba na-enjoy ka? Di ba na-enjoy ko? Na-enjoy ang tanan? Sa diha nga ikaw ug ako nakasabot sa tinud-anay nga tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Kinsa may mahimong mabulahan? Mao man ay pangutana. Tanawa ra gud katubang nagbiay-biay nimo, katubang nagbiay-biay nako, katubang nag-underestimate nimo na nag-underestimate nako. No. Ikaw mahimong bulahan. Kung ang imong kinabuhi doon na ko'y Ginoo. Tanawa ra. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod kanako sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo nga gibay-biay o gidaog-daog sa mga tawo o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa iyang pagsunod kanako. Unsay atong buhaton. Versikulo 12. Paglipay hinuon kamo kay dako kamo kante nga giandam-alam sa Dios. Mag-ampot ta mga igsoon. Happy Sunday everyone. Ato lang i-enjoy ang kinabuhi nga Kristohan. Labing gamahanan og dalaygon ka nga Dios. Salamat Amahan sa imong pakiguban kanunay kanam. Salamat o Dios sa imong pagtipig kanunay. O salamat o Dios ini mga taknaa nini mga adlaw karon. Ikaw ang among gipasidonggan ini. Ikaw ang among gipasalamatan. Salamat o Dios sa panalangin gininhawang imong gipihar kanamo matag adlaw. Salamat o Diyos sa kadaugan kalampusan. Na niining 2025 aman. Niining 2025. Nagkalain-lain man mga pagsulay nga maabot ka namo. Mga balatian man, mga kawaladon man, mga problema man, mga kabukat man nga mong ipasan. Apan wala milaing buhaton, maulamang pagpaduol diya sa imong tila naman. Salamat o Diyos, panalangini ang matag usa. Labaw sa tanan nga nagasunod din yung mga programa nga nagwas sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. O sa tanan namong kaigsunan din sa Balog, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kasagangkal, dapit sa Bakong, dapit sa Dawin, o sa uban pang mga area amahan. Ini mga takna o Diyos, walay lain na mong ipasidungan o ipasalamatan. Ikaw lamang, Amahan. Sa akong mga igsoon sa Manila, sa pagikan sa akong igsoon Lord sa kinabuhi sa pamilya ni Brother Raymond kanila uban siya asawang mga anak. Ikaw o Diyos makikuban. Tabuni o siliwi ang ilang mga kinabuhi gikan sa mga dapit. Painon ni mga dapit Amahan. Sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario. Ikaw maglikon kaniya, magtagbo sa tanan nilang gikinahanglan. Uban siyang pamilya, uban siyang bana o Diyos, uban sa ilang mga anak. Salamat o Diyos sa tawag sa matag usa kanamo o Amahan. Giyahi kanunay ang among desisyon. Ang among kinabuhi o Diyos mahimong haong sa imong mga plano kabubuton Amahan. Dumong himaya nananagod kanimong tanan. Pinagi sa ngalan samahan. Sana sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario sa ilang pagbiyahe ikan sa mga dapit paingunin ng mga dapit Amahan. Ban siyang pamilya o ban siyang asawa mga anak Lord. Dalaygon ka o Diyos. Bisan pa man sa tanan mong kaigsunan ng mga dapit, ikaw ang among gisimba, ikaw ang among gipasalamatan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban.
Ingatak na ako dapit sa kabutagon niya gihatag. Happy Sunday everyone. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Pastor Gideon Candelario nga atong ikauban nining mga katapusan nga bulan nining simanahona tungod kauban sa akong igsuon sa ilang pag-uli bagikan ug mga adlaw ang Ginoo magauban magabantay sa ilang pag-traffic. Ato sila ikauban-uban ini mga dapit. Ini nga katapusan nga simana nining December ini nga tuig 2025. God bless everyone na igsoon. Happy Sunday. Ay pagpamahaw, may pagpangapi. Inyong ubos nga lagat, Pastor Sapri Candelario. Kanunay nagadasik sa matag usa ka napo. Padayon ta igsoon. Ang kadaugan kasiguruhan sa diha ang tao makapadayon sa tawag gikan sa Dios. God bless you.